Dito sa Barangay Binuni, lungsod sa Salog, mga kabataang mag-uuma sa Egbo mikita na og 60,000 ka pesos. Atong sayron ang dugang detalye sa report ni Regine Cabilin. Naghugpong ang mga kabatanunan sa Barangay Binuni aron sa pag-ugmad niining ilang Egbo umahan. Sa pagkakaron, ikaunom na nilang harvest niining ilang mga tanom nga atsal. Aduna usab sila'y plano sa pagpalapad pa niining ilang umahan. Mikita na og kinatibuk ang 60,000 ka pesos ang Binuni Youth Farmers Association sa ikalimang hugna sa pag-harvest sa ilang Egbo at salan kaniadtong Pebrero 3 ning tuig didto sa Barangay Binuni, lungsod sa Salog. Ang maong asosasyon giapilan sa 16 ka mga batanon kinsa makugihon nga nagtikad sa ilang umahan nga adunay gilapdon nga 400 square meters ug gitamnan kini og 3,900 ka punuan sa atsal. Kahibaluan nga sa mosunod nga adlaw, mag-harvest na usab sila sa ikaunom nga higayon, diin gibana-bana nga moabot ngadto sa 300 kilos ang ilang abot. Mapasalamaton si Presidente Alan Biutong tungod kay matud niya, dako nga pribilehiyo alang kanila nga mga kabatanunan nga makadawat sa maong tabang gikan sa programang Egbo sa probinsya. Sigun niya nga dako kaayong tabang ang programa tungod kay dili na sila magproblema kung pananglit dili mahalin ng ilang abot tungod kay kuhaon man kini sa probinsya. Dugang paniini nga nakapadasig kanila mao ang ilang mga nakatunan sa pagpananom sugod sa mga kemikal nga gamiton hangtod sa pagmanage sa ilang umahan. So aniya na ang resulta sa tabang nga naamo ang naabot dinhi. So sani siya kadako kay nga pribilehiyo nga naabot ni dinhi. Then kami nga mga batan-o nakatigom. So ang ngalan sa mo ang association is Binuni Youth Farmers Association. Kini isa sa dako kay nga ikahatag og kayuhan is dili na may problema sa mopalit. Okay, ug dili na mo mapahalin kuhaon man siya. Dayon usap po nila kapadasig namo nga magarden kay daghan kaayo mig nahibaluan. Daghan jud kaayo nga benepisyo nga mahatag. Unsang pag-manage, unsang klaseng abono, dayon ang kining mga insecticide o fungicide nga gamiton. Dugang usab niya nga malipayon sila nga nagtrabaho sa ilang umahan bisan pa man sa kahago sa trabaho ug kainit sa panahon. Isa po sa mong nakita diri nga kanagyong paglahutay gyud sa trabaho. Bisag kapoy kay karon ting init, grabe jud ang kuan, ang ganang sakripisyo. Pero okay ra at least nga malipayon man pud nga magtrabaho. Si Mr. Ricardo Milihor, community organizer sa Tercero Distrito, mapasigarbuhon sa nakabot nga kalampusan sa maong asosasyon sa mga kabataan. Gibutyag usab ni Mr. Milihor nga sa umaabot nga simana, magsugod na usab sila sa pagtanom og 1,200 ka punuan sa palya, ingon man ang plano sa asosasyon nga palapdan pa ang ilang umahan. Pero kini mga kabatanunan dinhi ako magpasigarbuhon siguro sa entero probinsya sa Zamboanga del Norte bisag gamay lang sila pero mo'y makapapuling. Siguro karong sunod semana makatanom na pod ni sila og palya nga worth of 1,200 ka punuan. Then mag-extend na po sa ibabaw sa ilang kakugi aduna gislay na pupo. Pero kining tanan bilugan sa pag-ampo nila sa ilang dasig gayod nga palingkamot. Kining Binuni Youth kabatanunan Youth Farmers Association mao kini silbing akong gihimo dinhi sa Salog maoy silbing tumbanan nga aron ang uban nga barangay madasig pud niini. Aron dili na sila magsalig silang ginikanan, makabarog na sila, nakapalit pag silang cellphone pila ka adlaw sa ilang module dili na gyud sila mabalaka. Siguro ilang mga ginikanan karon mo ni sila paglaom nato sa youth dinhi sa Binuni. Sa Egbo, aduna kami kaugmaon! Yay! Gikan dinhi sa Barangay Binuni, lungsod sa Salog, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magbiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ng atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agri Balita, Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.